May gabi ka na itong tanan o mayong gabi diha sa atong igsuon nga si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA. Bansayang kanilang asawa o mga anak, mga kaigsuonan nga naa sa Bohol, mga kaigsuonan sa itong Cardinal Ambrosio Rizani, mayong gabi kaninyong tanan. Kining atong live karon mga igsoon ato lang hisgutan kaning mga pipila ka mga atong kita sa Facebook bahin aning pagpanambal, no? Daghan kayo karon nga kaning kapasundayan ug panambal. Wala masabti o ngano nga ang tao nagdaot. Mao nga atong istoryahon ni aron makasabot kamo o magkalikay kamo nga kanang sakit dili na tambalan sa Ginoo. Gawas kung kanang sakit nga nitakboy nimo dili tinuyo. Pero gani tinuyo nga sakit ang Ginoo dili na mutakboy dia o dili na mutambal nimo. Pangutana nato karon, do na bay tinuyo nga sakit? Nga ug atong una-unaon og mayo, wa man gitaw nga magtuyo nga magsakit daw. No? Wala masabi sa atong mga kaigsuonan. Isa kang tawhana, no, nga magtuyo siya nga magdaot. Tuyo niya nga magdaot siya kaingon ta nga ang sakit tinuyo. Murag wala gyud. Pero nganong gisulti man ako ni nga doon na sakit nga tinuyo sa tao. Ug ang Dios ana dili mutambal. So saan pa nimong tawag ng Dios dili mutambal? Kay tinuyuan na nimo. Unsa mo sakita ang tinuyuan? Kana pang nahibalo ka nga makadaot na sa imong lawas pero imo yung gibuhat. Tinuyuan na nimo. Ato man kung nakita si Father Darwin Gitgano na hawid siya sa Rosariohan samtang atubang sa sakiton nga nang hukong anak. Dayon, in the name of Jesus, tawag na si Jesus Christ, yung gikurusan anak tong sakiton sa kaning iyang Rosariohan, sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo, ay kumanyo yagi sugo tong sakit nga sa ngalan ni Jesus mudagan tong sakit pahawa. Katong sakitan niya, sakit to tungod sa pagkaon nga walay disiplina. Pananglitan karon ang soft drink kinsa man kuno nato sa kalibutan nga wala masayod nga kanang soft drink makadaot. Na ba? Doon na ba wala na itong masayod na kanang soft drink makadaot na? Unsa pa makauna nga makadaot na to aside sa soft drink? Kanang mga sudan na to nga binutangan o mga artificial nga palami. Kanang lit sama sa Nor Cubes. Magic Sarap. Bitsin, kita tanan nahibalo kita nga kani nga matang sa palamis pagkaon makadaot kina siya. Ice cream, no, kanang ice cream kabalo ka nga labi na og madugay nimo kinahanglan na ang sakuan nimo diabetes. Labi na og adik na kay kastamis. Kay ini kabuntag, mukapi ka tamis kayo mo kape. Pagkapaniod to, mukape na po, tangis yapon kayo mong kape. Pagkagabi, mukape na po ka, tangis yapon kayo mong kape. Sulod sa 20 katuig ni mong puyo sa kalimutan, asa man padulong kung imo ang iinom na tamis. Muli si mong lawas. Daot. Pananglit, usa ka tao, bisyoso kayo. Bata pa siya, bisyoso na. Sigarilyo,
inom og tanduay, buntagay. Unya, inom og tanduay, mamana karon ha. Labi nagpista-pista, inom og tanduay, pagkahurot sa tanduay, bisag lakaw kasang kiig na, makaagi silingan gaputin og tuba, ira na po. Suka-suka na sa kahubog, makaagi na po itong nahan og tuay, gainom og Red-Horse, San Mig, inom na po. Asaman to na, ang sabihin ni resulta na, nihubag ang atay. Pag hubag siya atay, tawagan mo si Jesus. In the name of Jesus, ayuhanin sa kita. Unsa na? Unsa yung tanaw sa Ginoo? Talo-talo? Ha? Unsa rin yung pagtuo sa Ginoo? Madala makuha na to ng Ginoo kuan kanang talo-talo. Nakitang tao din sa kalibutan, gihatagan ta sa Ginoo sa duha ka matang sa una-una, sa pag-ila sa maayo ug sa daotan. Mao nga naa sa ato ang desisyon kung asa ang atong pilion, ang maayo ba o ang daotan. Nato na. Wala kay ato ipaubaya sa Dios na. Ya, na may mga katarungan dahil nga kitang tao huyang rata. No? Kita kay tao rata huyang ra kita ni kalibutan na. Tao ra man gyud matintal man. Di man pwede nang rasunay ana tao ra man gyud matintal man. Ay kun ingon ana man gani ang atong rason dahil sa tubangan sa Ginoo nga tao ra Ginoo matintal ko Ginoo kay tao ra ko. Ang Ginoo gabuhat sa tao nga kumpleto. Yatagan niya og 7 spirit. Og ang ikapitong espiritu ana nga mao ang utok, mao kana ang maghatag natong kusog sa atong lawas, pinaagi sa atong espiritual nga kaminsan. Mo to imong gamiton. Dili kay ang imong irason, tao ra man ko, di imong kuan. Imong gitabangan ang imong kaugalingon nga mahimong unstrong. Mahimong dili manigon. Paingon mo nga, tao ra man ko, saan man madintal ko. Hindi pahuyan nimo imong kaugalingong pagkatawa na. Tanawa ko yung si Cain. Pagkasala ni si Cain, sa dihang ka plano si Cain nga patyo niya si Abel. Tingon ba ang Diyos nga, Cain, oy, patyo ni mo si Abel, latiguhan lagi ka. Wala man ingon ang Diyos. Tingon ang Diyos dito ni Cain. Siya, kung dili ka magbuhat sa maayo, ang sala nagahayad sa dangaan. O kanimo, mamao ang imong tinguha. Kanimo mamao ang imong tinguha. Kung sa'yang tinguha, abot pa sa bot, kanay imong huna-huna. Mamao ang imong tinguha. Sumala sa imong huna-huna. Mahimo ng mabuhat ni mo na. Apan ikaw magabuot ni ini. But pa sa bot, ikaw ang mag-decide sa imong huna-huna. Whether bad or good. Ikaw ang mag-decide. Hindi pwede nga napay laing Ginoo what to dito, i-decidean ka. Ano ko din nasabtis mga tao karon? Labi na yung panambal-tambal, wala nasabti o gano. Tanawan ninyo itong panahon ni Jesus Christ. Datong usa ka bakol nga yang nahulian. Kaning mangkong sakit, duha man ikabahin, doon na may sakit nga ipadala para
pinaagi niya ipakita ang gahom sa Dios. Doon na po'y sakit nga nitakboy tungod sa sala niya nga yang ihimo. Ana bang imong gi paubaya ang imong kaugalingon sa kadaotan na madaot, ibalo ka makadaot na. Sama adtong dunay tao nga buta. Naglakaw si Jesus uban sa mga 12. Ano man na? Ay sige ka bre ha. Isira. Kauban niya 12. Dunay buta na agian. Ingon tong iyang mga apostol. Magtutudlo. Kini bang tawhana nga natawo nga buta tungod ba ni sa iyang sala o sala sa iyang ginikanan? Tubag ni Jesus, dili sala sa iyang ginikanan, dili tungod sa iyang sala nga natawo siyang buta. Kundi natawo siya nga buta aron pinaagi kaniya ikapakita ang gahom sa Dios. Moto nga yan itambalan ayon. Pero doon na po'y naayon sa sakit niya, na dito nakita ang sa templo, yan giingnan. Karon nga maayo na ka, ayaw na pagpakasala pag-usap. Aron dili mahitabo kanimo ang labi pa kamabugat nga sakit. Kung pasabot katong sakitan niya tungod po to sa sala nga napasaylo. Karon balik ta sa ato ang tema. Dahil tungod aning sakit nga tambalan aning mga tao nanambal na matulhimo ni Darwin, Father Darwin. As respect, Father Darwin. Nagdako na tuntiyan atong kay ni Burot. Oh, Burot tuntiyan Yaniwang na kayo. So, meaning, sakit to sa tayo. Katong sakita, nakuha to sa inom. Sobrang inom, then bilar, nagdao. Pagkadao, tawagan mo Ginoo, God, ayuhan niyo. In the name of Jesus. Di man tumuli ang pustahan na to, sa watunuli. Ha? So, ato na ayo. Nga naman, ang Diyos, di pwede mong luglugan. Kaya yung ana man gani, yung ana man day kasimple. Aron ingnon nga, mananambal ka nga, very powerful. Manang naayo to nimo. Iloy, kung yung ana man kasimple, nga, ingon ana rin tayo, tawag na itong Ginoo, para sa sakiton mo ulian ka, dili ita mahadlok magbuhat na. Kaon diri, kaon dito. Kaon karon, kaon ugma. Why sukod sa pagkaon? Total naman si Jesus. No? Naman si Jesus, lutuo lang si Jesus. In the name of Jesus. Ayon na yun. Aron nga makabantay mo, dili yun na. Aron makabantay mo, na ang kinabuhi ninyo mutunhay sa taas. Ayaw ninyo sudli ang inyong lawas sa makadaot na pagkaon. Bisan pa nga inikaon nimo diha dili ka madaot. 5 years nimo kinaon di ka madaot, pero sa madugay nimo kinaon madaot ka, ayaw na kana. Bisan ganing manok. Kanang manok, makadaot na siya madugay kaon nga naman. Taas na higher ang wala. Uric. Basta pagkaon gani nga hyper uric acid, ang sangkuan na makadaot na. Kung adto ta sa atong Ginoong Jesucristo o adto ta sa daang kasaysayan, ingon si Ginoong Jesucristo, ang gingarian sa langit sama sa kukot
nga gitaktak sa dagat ug nakakuha og mga isda nga nagkalain-lain. Sa pagkapuno, gibitag, unya gipilian. Ang maayong isda gisulod sa sudlanan, samtang ang daotang isda gisalibay. O karon aritas material nga kahulugan. Namin yung isdang daotan. Unsa may isda daotan? Ang kanang makabughat. Unsa mang isda makabughat? Adaghan kayo. Karon kung kanang isda nga makabughat, kan o ninyo nga dili mabughat, lung nimong pagkaon ana, madugay nimong kaon ana, tugkan kag sakit. Makabughat mo na, makadaot mo na siya, madugay nimong kaon. Pananglitan, pirit, tulingan. Lami, yan ang pirit o ginununan. Pwede yung matamkaon, pero once a month, pwede. Twice a month, pwede. Pero i-maintain na nimo everyday, daot ka diha. Ano man, taas yung uric acid. Kung ang atong uric acid, sobra sa atong lawas, madaot na ang atong kidney. Pagkadaot sa atong kidney, ang sunod nga madaot sa kidney, atay. Mo na'y gamat sila, kidney atay. Pagkadaot sa mong atay, ang sunod ni mong madaot na ang pancreas. Wana, komplikasyon na to. Ang hinungdan, uric. Taas ang mong uric. Kaya kanang bato sa kidney, because of uric acid. Taas kayo ang imong uric acid o nang nagkaroon kag bato sa kidney. Ato lang imagine karon nga walay tao nga wala namatay pinagig sakit. Namatay gid ang tao pinagig sakit. Gawas ang mga napusilan, mga ligsan, nga iskay pa. Mga tambakan ng sakyanan, mga lunod at barko, mga hulog sa aeroplano, mga sunog apil sa aeroplano. Pero kaning mga nangamatay karon nga tigulang, ni edad ng 80, pag-abot sa 90, kapirig-pirig na, tungod na sa sakit, tungod na sa pagkaon na to, tungod na sa sakit. Ang sakit nakuha tungod sa pagkaon. Mao nga ang Ginoo nagtugon. Coincide sa giingon sa atong Ginoong Kristo. Sa daan tugon sumala sa Isaiah 1:19 padulos 20. Kung kamo mubuot og magma tinumanon, ang maayo lamang sa yuta mo'y inyong pagkatanon. So that's one of the purpose sa Ginoo. Dahil ako kuhan dili may tubig. Ngano nga gitagaan tag hunahuna sa pag-ila sa may sa daotan, kay aron ta makalikayan ng makadaot sa tao. Ang maayo lang sa yuta, may inyong pagkatanon. So specific gini nga nagidaotan, nagidili maayo. Kaya kung ang tanan maayo pa, adili ninyo ng Diyos nga ang maayo lang sa yuta inyong pagkatanon. Karon, mag-arita sa kang Apostol Pablo, ningon sa Apostol Pablo, walay dili maayo nga gibuhat ng Diyos, ang tanan maayo. Ulit mo na. Maayo man po tanan. Bisan kadtong dili maayo, maayo man to sa Ginoo. Kaya man tong gibuhat. Pero makadaot. Panalitan, baboy. Perting hab-hab o baboy. Hab-hab o baboy. High blood na siya. Naibalo na siyang high blood. Pakaw siya po baboy. Stroke. Pagka-stroke, wheelchair.
Damo please pare. Ato sa bularyo. In the name of Jesus. Stroke na, kimay-kimay na kamo. In the name of Jesus. Ako nagasugo ka na mo stroke. Maayo ka. O yan, naayo. Namikap lang Ginoo. Los ni mo. Binuangan ko ni mo. Asa yung muto? Ano man mo gamita? Kahit balo naman ka nga ang sobrang pagkaon, makadaot. Ibalo kang high blood ka, waka mo undang o malmala ng tambo. Gusto mo yung sa high blood? More water? Must be 8 glasses a day? Exercise? Dayon, area sa pagkaon nga mga mantika sa mas pinirito. O nya, ayaw pagkaon o mga pagkaon nga taas o uric sa mas manok. Baboy. Kaya naman kayo uto. Nga makahibalo ka kung sa'yo makadaot nimo. Wa man nimo gamita. Pagkadaot nimo, tawag nimo Ginoo. Ginoo. Ayaw ako Ginoo. Taro nga ko ninyo hunahuna o ginsakto ba ng paghiha. May ning kita dire, ako lahi ko kay transparent ko. Na pagka magsasangyaw. Kaya di magiging makaluwas ng formulahan nila, God. Ulog-ulog mo na. Ikaw bitaw, huwag ka mo arin diri, wala siguro. Kaya kung mapabilin ka sa inyong balay, ipon sa mga anak, lupikon mo ka sa mga anak, ay piskay mo sila, huwag na ibati ikaw na naman. Mananglitan sa usa ka panimalay. Ang unang natigulang niya, ang tatay yung nanay. Karon kay si tatay o si nanay, medyo may sakit, problema, high blood. O niya ang mga anak ni mo, nga kauban mo sa puyo, batanon man to, ano to yung limit? Soft drink, pinirito, adobo, humba. Nya ikaw kay kauban mo mong kapuyo, mamal ko ka. Resulta, sa minta mo. Mao na yung gingon ninyo. Mao na nga. Muna siya sulbaran din sa gusto mo tunhay ang kinabuhi. Tanawa, napapahebla ninyo, wala. Kaya kanang high blood, likayan ranin mo ang kontra niya. Likayan ranin mo ang makadaot niya. Munang daghan kayong ipampo sa Facebook, matanoon pa kayo, namatay na. Nagani nakita no, sandig sa dingding. Dili siya katoo nga patay na yung anak. Makso kay lawas, pero high blood. Ay pista, Pasko. Karon kay Pasko man ron nila. Milyon ng mga matay, abisir mo labay ng Disimali Habin 5. Pagkananis mga demonyo. Pagkananis mga demonyo. Huwag yan ang ingon si Jesus. Ingon to mga demonyo na nagpangaon, na nagpanginom kami sa mga tubangan. Ingon pong Ginoo, ako kailan ninyo, mga demonyo mo. Kamu mumuhat og dautan. Kaya ingon magkini imna kanani dugo sa lawas ni sa Ginoo si Kristo. Inom ka mo kay dugo niyo. Manay gingon diha sa Lucas 13 na nagpangako o nagpanginom siya ng tubangan. Ingon dayon, wala ko kaila kaninyo kamumuhat o dautan. Kano na himo mamumuhat o dautan? Itagaan man tas Ginoo God og sa labutan sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Wa man nimo ni gamita. Dautan kita sa Ginoo. Bisan kinsa nato ani kundi ni gamito. Dautan kita dito. Kay gihatagan ta sa Ginoo ana. Aron ang Ginoo mahimong gawas nun. Dili kay ang Ginoo man problema sa tanang tao sa kalibutan. Ini kadis Ginoo. Magpuyo ang Ginoo nagsaad man siya niya.
ako mupuyo ipon kanila. Ug sila mahimo nga akong katawhan ug ako mahimo nga ilang Dios. Ay ang tanang problema niyo ay bundak sa Ginoo. Ang Ginoo mo ay hatatako na. No? Yung Ginoo, piri-piri ka na. Himay ng gamot. Ginoo, anong sa naman ni Ginoo? Dili na yun, anak. Aron makadiskawas ang Ginoo sa tanang problema sa tao. Itagaan ka o panabot sa maayo o panabot sa dautan. Munang ang Ginoo nagtugon dili, isalikway ang dautan, pilian ning maayo aron ka maluwas. Practical lesson ni ako. Dili ni lison-lison nga kapipis. Ano man ay nakaresulta na, ibalo na kang high blood ka. Nahibalo na kang nataas kag uric, nahibalo na kang nakay problema sa kidney, mula ka ginamos. Bulag. Nahibalo na kang nataas kag dugo, high blood ka, kano wa man ka mubiya sa ginamos, wala ka mubiya ng bulag. Ay, kung inaw, ka nahibalo nga kontra nas high blood ng ginamos, bulag. Kontra na dili. O kaya, o inyo nang gibuhat. Be. O inyo nang gibuhat. Kinsa may sadana na, umita po. Kinsa may itong pwedeng mabasol. O, niya, itong inong Ginoo, ito ang Ginoo. Dili na, humana ang Ginoo, anak. Itudluan kas Ginoo, dire. Kung kamo mubuot o magmatinumanon, ang maayo sa yuta inyong pagkakanon. Ang Ginoo diri nagtugon, kanang tambok sa atay, sunugas kalayo. Kanang amimislon, sunugas kalayo. Kanang mga tambok nga labit-labit, tambok kanang sa unod, laplapa, sunugas kalayo. Sa tuyo nga kita daing tao, dili makakaon og tambok. Mabasa dili. Asa? Ha? Levitico 3:17. Unang ang kaluwasan na ara nato. Kini mao itulumanon nga dayon sa inyong mga kaliwatan sa tanan ninyong mga kuluyanan aron walay tampo bisan dugo nga pagakanon ninyo. Ang dugo ipayabo sa yuta. Kay kung doon na may hugaw sa sulod, sa lawas ng mananak na imong gikaon, ang pinakahugaw ang dugo. Pareha ba kasilyas? Ang gikalibang nimo na katong tae dito hugaw. Ang hugaw dito kaya na katong sabaw sa tae. Muti-puti hugawa. Nga naman, pagtukad sa imong tae, malusaw man to. Ang mabilin na to katong sapal, ang energy sa imong tae, mahimo itong tubig. Mao nga ang pinakahugaw sa imong tae, tuwa sa tubig. Parehaan na ang dugo. Ang atong gikaon, mahimong tae. Ang kuha na to, tuwa sa dugo ni Ipon. Muna'y sangyaw nga. Muna'y pahibalo. Di man eh, sangyaw o pahibalo naman eh. Kaya naluoy mong kukuha na yung mga tao ba nga makita na to sa Facebook. Tinuya, batanon ba kayo nangamatay na sa high blood? Pag BP of high blood, ilay dugo, 160 over 100 high blood.
O karon kay high blood mo nga soy buhaton nimo, mamam gyapon, mamam tungga. Tanduay, red horse, beer. High blood na ka. Magbuhat pa ka na, asay mong utok ito, asay mong utok. Tapos, mayroon ka nga, tao naman ko, patay ka. Tao naman ka, patay ka. O may gusto ni mo, unggoy ka. Ha? Di man pwede na mayroon ka nga, tao naman ko. Ang usak kabahin na to, ang kulang mo na to, kanang strong. Napahuna-huna diha sa Ginoo. Kanang gitawag kong strong of spirituality. Muna'y kulang diha. Muna itong paligunon. Nagalo ko nga high blood na. Di kayi ang kanang bawal diha, kay high blood ka. Tanawa, high blood na. Taas ang dugo, at dagat, naligo. Kay San Juan. Pagkapot ito, kilaw nukos, kilaw bulinaw, kilaw isa ko sa itong kilawon. Pagkahuman tanduay, inom og soft drink. Kanya kay kanong soft drink, bubukal mo na. Stroke. May mamatay dito, wak man po. Wheelchair. Pag wheelchair, dangob dahil pare. Kumpisan. Pag kumpisan dito, maura gyapon, kimay-kimay ng gyapon. Tawag na pong pares Ginoo, in the name of Jesus, maura gyapon. Nganong di man ang mga ulian? Kaya di magikumutuog na ulian na sila. Ngayon na ulian, kaya bisa dito, ampuan mo ulian dito. Kanang di kay grabe ba? No? Tungod kay ang Ginoo dili nila magpatalingog, dili makuha nimo ng Ginoo uto na. Ay balon ug nga makadaot na. Mo nga kita karon kini ato kay plastar mo gini ato ang sangyaw kay kini kung ato ang trabaho pagluwas mas mga tao. Ang akong advice kung doon na mo ibalatian sa mas kidney. Ang tanan nga gibawal para sa kidney, undang ito. Pananglitan, ginamos, bulat. Namo gitaw nga di kin mabuhi o way bulat. Way ginamos. Nga naman na, addicted na ang imong dugo. Addicted na. Magtik-tik to kanis mong utok, maingon na ito nga, bulat, ginamos, bulat. Pagkatubang ni mo sa pagkaon, nanay tinula, ngayon pag itong utok ko, ginamos, nanay tinula ha. Kaya ang imong dugo, addicted sa kuwan kay. Ito na may addict dito. Tanawan ni mga high blood, gusto mo kong tambok. Paborito lang nila ng tambok. Basta high blood na gani ka, paborito ni mo ang mga tambok. Pag diabetes mo ka, paborito ni mong tamis. O niya, kanang soft drink, tabangan na ka na. Gusto ni mo kamayan pag isang sako. Mani nga, kung doon ay mga problema ang inyong lawas na nabati, pagbantay na mo. Pansaki ang inyong lawas sa mga herbal na makaayo na to. Pananglitan, sama na ko. Ang ako ang kape. Sa una, 3-in-1, 4-in-1, 5-in-1, 6-in-1. Mga in-1, tanan, hurot na ko na. Nagabasol ko kayo. Na naman, nahibalo man ko nga, huwag man ko magdahonggod nga doon na detay everlasting life. Kanigod sila, umikibalo nga na ay everlasting life ba? Unya, kung nagtuo man kani sila everlasting life, life after death po. Kay na may rason ko nila nga ang atong kinabuhi, ang kalibutan na tumalabay lang.
Mo na more nga rason ha. Oh. Ang ato ko nung kinabuhi aming kalibutan na lumalabay ra. Naaga nito'y mga nikontra sa una ni Bintulpo. Nga batanon kay mga negosyante pa. Mga dato mo to. Murag prat ba? Oh, ha? Oh, maron. Oh. Nikontra. Isa ang buhay natin dito sa mundo napakaiksi lang. Ha? Kaya habang may buhay tayo, gawin natin lahat ng ikaliligaya natin. Kita niyo yan? Habang may buhay kayo, gawin ang ikaliligaya. Mali yun. Saan man god nga, ang tananggod karon nga sinugo, gawas nato, o sila kay balo nga, dunay specific time nga gihulat sa Dios nga i-restore ang kinabuhi kadtong kinabuhi sa panahon ni Adan nga siya wa pakasala. I-restore to. Kay kanang everlasting life didto na ni Adan gihatag. Mao nang si Adan ipasilan-an nga dili niya ipakaon kadtong kahoy sa pag-ila sa may sidautan aron siya dili mamatay. Naman na diha sa kasulatan, ingon man siya nga ayaw ka mo pagkaon ni anak kay sa adlaw nga mukaon ka ni anak mamatay ka gayon. Sa adlaw nga mukaon ka mamatay ka. Sa adlaw nga mukaon ka ni anak mamatay ka gayon. Sa adlaw nga mukaon ka ni anak mamatay ka. Sa to pa, o dili to niya kanon, asa iyang kamatayon? Wala. Nga naman, ang iyang kamatayon, maulang ang pagkaon anang butanga. Kung masabdan ninyo ni Timahas, Ginoo, doon ay everlasting life si Adan. Ang plano ani, ang design sa Ginoo ni Adan, ang iyang lawas na gibuha, gidesign para sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala kay gidesign to sa Ginoo para someday magbangutan si Adan, mag-anto si Adan sa iyang sakit hangtod mamatay. Samas na itabos mga tao karon. Dili na. Kay kung ingon na man gani, sa to pag binuangan ra tas Ginoo. No? Gibuhat ra tas Ginoo diri sa kalibutan para kataw-an ta niya, pantoson ta niya. Muna nga, dili man na mo plano nga gibuhat niya para ta mamatay. Muna gipahibalo niya si Adan. For in the day thou shalt eat thereof, thou shalt surely die. Surely die yun. Kunto yung tanawon nga, kanadaing before nga nikaon si Adan, before sa nikaon, doon na everlasting life dito. Pagkaon, ang everlasting life, naputol, napulihan o kamatayon. Mao nga ang Diyos ni hulat. O another 7,000 years. Gikan adtong taknaa. Nihulat siya og another 7,000 years aron i-restore katong kinabuhi ni Adan nga way kamatayon sa wala pa siya makasala. Mao nga kanang 7,000 years nga gihulat sa Ginoo. Niguwa si Kristo ana sa millennium 5. Aron doon na dayoy 3 ka tuig. 3,000 ka tuig. Kanang millennium 5 ko ano ko na? Na 2,000 years dire. 2,000 years ang imong hulaton. Para may mong 7.
niguwa si Jesus Christ diri millennium 5. Manayon siya mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ingon siya diha. Tapos sa duha ka adlaw ipahiuli ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw kita pagabanhawon. Nganong na may pagbanhaw sa ikatulo ka adlaw? Kay kanang ikatulo ka adlaw, 7,000 ka tuig na gikan pagkasala ni Adan. Munang ang pangutana dayon aning mga pindukoy. Asa man siyabo anang kalama. Wa man nila. Munang atong issue nila, ipakita nato unsay prueba nga niya nata sa 7,000 ka tuig, bugamit ang tiyok o blackboard. Ingon dahil itong mga taong right kayo, kurot ginansyo ka na ron. Gamit na po mathematics. Nganong nigamit ka og numero? Nganong nigamit ka og mga pag-ihap? Aron ka mo makasaksi nga, pila na bata kalibo ka tuig ang kalibutan. Di kan pagkasala ni Adan, di kan pagtunglo. O hangtod aning adlaw. Kay si Kristo nagsaad nga siya muhatag og paggabanhaw kanato sa ikatulo ka adlaw. Di man kakakita ana. O di mo iphon ang edad sa kalibutan. Kay ang kalibutan na may edad, dili man kakita ran tao. Maman po may kahibalo sila o ang kalibutan na may edad. Pero kahibalo sila nga 2023 na karon. Sa ilaha, unya sa 31 sa Disyembre ni Gregorio, pagka alas 12 na, 2024 na. Hebalo sila na, pero wala hebalo nga edad na sa kalibutan. Mao nga, kadaghanon po silang membro, galakaw-lakaw ng plaza, galakaw-lakaw ng kalsada, wapod kahibalo yung tao ng unsa ning kalibutan. Kaya ang ilang mga maestro, sa ilahang simbahan, wala mo po'y kalibutan. Puros raman dito ebanghelyo tungtuan dito padasig sa mga tao. Nya dagko ra ba kay luha? Di una-una gigag karon Domingo balik ko po. Ginaw na ko mong padre. Mao ra gyapon. Sige lang. Kay ilang mo na. Nai ato. Aron makita na to ang katumanan sa saan. Kung kano saan na siya ipa-implement din sa kalibutan. Munang kung ato na siyang iphon, ato na siyang pangitaon, gikan sa pagkasala ni Adan, niya nakakaroon sa 7,000 ka tuig, ikaduhang simana ni Kristo o ikatulo ka adlaw niya. Kami na ta sa 1,000 years of Christ. Muna nga di man yung makita lagi istorya, wala mo na tayo kompetisyon niya. No? Nga naman, itong ipagis kompetisyon na may. Ang pananglit. Kung inyong isipon ang kasulatan, nagbanggit din o gidaghanon, ginugayon sa mga tuig sa ilang kinabuhi. Gikan ni Adan. Resgutin nga, pag edad ni Adan, 130 ng anak ni Seth. Pag edad ni Seth, o 105 ng anak ni Kainan. O ba to? Pag edad ni Adan og 130 ng anak ni Seth, pag edad ni Seth og 105 ng anak ni Kainan, Enos. Pag edad ni Enos og 90 ng anak ni Kainan. Pag edad ni Enoch o ni Kainan og 70 ng anak ni Malaliel. Nganong ipahingan nila na sa Ginoo? Kaya ang inyong pangitaw na kanang uno.
Pag makita nimo na, matrace na nimo ning edad sa kalibutan. Pre ba karon? Pananglit karon ikaw. Pila imong edad ron? Sampol. 60. 2023. Minus 60. Edad na nimo. Isang tuwa ko kahibalo kung sa tuiga ka na tao. Pero isang track na ko ni kahibalo ko sa tuiga o dito ka matao. Ingon ana ka silwatan. No gani nga makurhian na to ng mga scientists. Ngayon nga million years ago, wala pa'y million years. Nga naman, kung kamao sila mo hatag og kitawag og kanang analysis. Kamao man punta mo analysis. O isipon na to. Na-discovery ang Pilipinas sa tuig 1521 Marso 16. Ining panahon na pila pa ang populasyon sa Pilipinas. Wala pa'y 1 ka milyon. Wala pa'y 500,000 ang populasyon. Now, from 1521 to 2023, ato ning minus para makita na itong distance o ginugayon, 2, 0, 5. 502 years. 100 million kapinta. Sunod lang sa 500 kapinta tuig. Ni kabat na tag 110. 110. Dili, sorry. 110 million. Thousand million. 110,000 million na. Within, imagine ha, within 502 years, niabot na taong 110 million. While in 1521, wala patay 500,000. How about na million ninyo? Asa na ibutang yung mga tao? Ha? Mauna iha. Muna itong imagination. Kaya ka ng scientist, imagination man ang ilaha. Napunta imagination. Based on the Bible. Namihap na ang gihatag sa Ginoo diri nga katumbas. One day is equals 1,000 years. Oh. Imagine, unsa kadugay ng 1,000 ka tuig para natong tao. Mo gani nga kung ang kalibutan gibuhat sulod sa 7 ka adlaw. Para sa tao, mahimo ng 7,000 ka tuig. Then, there is another 7 ka adlaw, which is 7,000 ka tuig, is started from sin of Adam until today. Muna nga, sama ni. Atong i-minus ni. O ako kahibalo kung sa tuiga ka na tao. Minus na ko. 3. 12 minus 6. Na, isama na kayo. 9. 1. So natao ka sa 1963. Dito matao. Unya, atong panahon na, pila may edad sa imong tatay. Kung nahibalo ka o pila edad sa imong tatay, na tao aning tuiga ka, pag isang track na ko, ibaw anak ko kung sa tuiga na tao ang imong tatay.
Karon, kung nakabili ng imong tatay yung edad sa iyang tatay, pag isabrak na ko to, gikan sa natao siya, kay balo ko, kanong sa matao ang tatay sa iyong tatay. Ingon ani ang Bible, mga iho. O makahibalo mo asa ang open, makasulod mo. Pero di mo kahibalo asa ang open, para mo gawas. Sige lang mo panuktok kay gusto mo sulod. Saan pag maghinambog mong hirmote? Ano yung hirmote? Pagkaulaw na ako ng yung hirmote. Saan pag dublihon pag 10 times ng yung hirmote? Tanawa ko ng, istudyuhin ko ng ilang bibig. O naabay, iya sa Diyos dito mga katarungan. Sa mga katarungan nga salo-salo dito, nabay katarungan dito nga, pibor sa kaluwasan, wala. Kay ang kamatuoran, pilit nga dakugan. Kay ang gusto, siya'y tinood. Wala yun. Puros mga kinambaluslos ng mga bato binatuhay sa katarungan. Wala sabta. Nasuko siya kay naida ng mga sikta ni Abot kay sila rin tinuod. Uy! Huwag mo kahibalo sa mining aning mga kabayo nga nakita ni Jeremias. Nga nang lupad gikan sa kasadpan, padulong sa silangan. Mga sikta ni, gikan sa Amerika na nulod sa Pilipinas. May mga kabayo ng mga alasan, mga kabayo ng mga pula, mga kabayo ng mga puti. Mga Christian group na. Kaya ang gusto sa Ginoo, padakon ang tinuhuan ng Kristohanon. Padakon ang Christianity. Aron labaw siya sa tanan niyang mga igsoon. Kaya ang igsoon ng aning Christian, Islam, Judaism, igsoon na sa Christian. Kaya kanang Judaism, Abrahamic na sila. Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism, mga igsuon na sa Christian. Dawa man sila kay balungan ng igsuon na. Kay kanang pito ka iglesia diha, ilamang pito ka simbahan. Diwa sila kay balos kahulugan. Karon, na mao nga gikan sa pagkasala ni Adan ni atong tuig 181 nga negative. Kaning 181 bilong pa ni sa first week. No? Unang simana diha. Ingon dayon ni asan mabasa na sa Bible? Sa pustahan ka, sa mga question. Asa man, mabasa na diyan, istorya po. Nanay presbyter diya. Mabasa na, istorya po, manayon ng simana, istorya po. Imo na, istorya po. Pero katong basahon, tagsa-tagsa, naawala. Kung siya gibuhat sa Ginoo sa unang adlaw, kahaya. Sa ikaduha, ikatulo, unsa pa? Mga tanom, mga kahoy, unsa pa diha? Ikaw pa, bulan. Ikaw pa diha, adlaw. Unsa pa? Tuon. Ikalima, mga isda. Unsa pa? Mga mananap. Ika-6, tao. Ika-7, dili may pahunay ang Diyos. Pila mo nini adlaw?
O nga, kung sa Manila kita kung simana, pila ka daw ng simana. Mao na'y unang simana. Muna kita kung unang simana, napaday unaan eh. Napay unaan eh, wala. Mao na'y unang simana sa Diyos dinis kalibutan. Dinhi niya buhat ang tao. Kinsay tao gibuhat diri? Si Adan. Punya kay 1,000 years naman eh, padulong niya. Oh. Kanina naman po yung 1,000 years niya. One thousand years. Diri buhat sa Adan. Pag edad ni Adan og 900 kape, namatay man siya, asa man ka, matras ka diri, mabanti ka. Ha? Dinhi buhata si Adan sa ikaunom, sa ikapito, o gikan sa pagbuhat ngadto sa pagpahulay, pila edad ni Adan? Ana say 1,000 years. Inalay na to nga, taka, nituhan na siya po. Gibuhat si Adan og Biyernes. Ipahulay ang Diyos og Sabado. Isang adlaw pa sa Adan. No? Kay pataka naman ang nila, kaya gusto nila lagi litra pro litra. Muna hirmuntik. Kau ba sa tik-atik ba? Ang Ginoo Ginoo one day, unya kay gibuhat man siya sa ikauno, ni Paulay sa ikapito. Gikas pagbuhat kadto sa Paulay pila si Adan. O unya nakasala na ba si Adan dire sa pagpahulay sa Dios? Wala pa. Samtang nagpahulay ang Dios dito pa si Adan makasala. O gikan sa iyang pagkasala, dito pa ang Dios nagsugod og isip sa iyang edad. Nganong dito ba nagsugod ang Diyos o isip sa edad, kay dito pa man siya mamatay. Unsa may kapuslanan sa pag-isip sa edad ni Adan, kung wa siya kamatayon. Mao nga gikan sa pagbuhat anak ni Adan, wa pa siya makasala, wala to isipa sa Diyos ang iyang edad, kay everlasting ko. Way katapusan to yung ginabuhi. Munang wala siya mag-ihap og edad ni Adan. Kano siya nagsugod og ihap, kadto nang nahimo na siyang tinunglo. Asa ato? Kadto pag-ingon sa Ginoo, sa singot sa imong naong magkaon ka sa tinapay sa imong kinabuhi hangtod mo pauli ka sa yuta. Katong pag-ingon sa Ginoo nga mo pauli ka sa yuta, mao nato ang kamatayon sa physical ni Adan. Ikaduhang kamatayon. Unang kamatayon ni Adan, failure of obedience of the law of God. Muna'y unang kamatayon. Second day, physical na lawas ni Adan. Dili kay unang kamatayon, namatay, gilubong sa mintiryo, ikaduha, kaloton, sugbas Ginoo sa impirno. Mo man ay laharong tinuuhan. Maunang buhi pa, perting laklak umayo kay ang kinabuhi sa kalibutan, lumalabay ra. Sabi ninyo, basta tinuod lang ang iyong pagtuo o pagsali. Walay makadaot, makamatay ng mga balatian ng matakboy ninyo kay ang Ginoo mo do pa diha nato. Nga mao'y nagpadala ng kamatayon. Unang atong lawas, mahalo na to, pinaagi sa paglikay sa pagkaon nga makadaot, ining lawas na to. Imagine ninyo, yung tiyawa, mutuo manggid mo nga si Kristo Jesus na banhaw sa ikatulog adlaw. No. Tuo manggid mo nga si Kristo na banhaw sa ikatulog adlaw. Sa pagkabanhaw niya, unsa man to, ano siya dugo? Na siya tinae o
O wala? Tungol, baga, atay, utin, itlog. Wa na to? Unsa naman ito siya? Ice? Spirit naman ang tugod siya. Si Jesu Kristo, kumplito tong tao nga nabanhaw. Ganong nabanhaw to? Natulog na to siya. Pagkatulog niya dito, ang iyang cells kapanday. Na-repair ang iyang mga cells. Maunang sa ikatulukan daw, buhi din siya. Kay kaning cells, mag-repair na while you are sleeping. Munang, kuan dito si Hesus Kristo, kumplito dito, naiatay, naitinay. Inisod po na inyong Ginoo, suma na inyong Ginoo, suma na inyong Diyos. Nga na may baba ka. Ha? Kanang Diyos din is kasulatan na may mata. Asa ibutang ng mata, walay naong na. Matarag ang padlupan, na, suma na. Kaya ningon man ang Diyos diha, nakapanimaho siya. Sa halat ni Noe, di nagig sa ilong, nasa ismiling. Kaya nakapanimaho man. Sa man ang sugot mo, lulun ra sa ilong. Walay naong. Nagig sa naong, nasa naong, nasa unon, may panit, may bukog. Kung sa may gusto niyo, wala na. Kung wala na, kung sa man na siya, drawing? Drawing ra, na? Drawing? Kanang Diyos, tao na, rana na to. Di lang makasasala. Ang idinay ko na ng mga preacher, ang Diyos dili tao, kaya ang tao ko na makasasala. Dili ko sabton, nga ang tao, o ang Diyos dili tao, kaya ang tao makasasala. Mao nga ang Diyos dili tao. Kung mabasa nato sa kasulatan nga ang Diyos tao, mubaliktad mo po na. Kaya sukuhin mo silang doktrina. Basahon na to. Kaya sa ilahang Bible, liman mutuo na nga tao, baliko na nila dito. Ngunang wala nila butang tao po silang Biblia. Mabasa ba? Exodo 15:3. Si Jehovah, sa King James, Jehovah. Si Jehovah, mao'y tao sa panggubatan. Si Jehovah, mao ang iyang ngalan. Kinsa si Jehovah dire. Dili na tao nila na po. Kaya may ikyas lagi na. Kaya kung sa King James dire, tao, pag abot sa Diyos ang Kristo, di basahon ni King James dito. Mangita na dito may balita. Nga pagbasa dire, di wa guys gutong tao. Mao nga ang kamatuoran na lubong sa lako. Ug nipatigbabaw ang kabakakan. May unana dahil ng istorya. Kay pagbasa, Iglesia ni Cristo, tao man dire, ayaw ng King James gumita. Asa man ay may balita o. Di pagbasa dito, di na tao dito. Lain na pong version sa Bible o, kani o, basa o, di ba dili tao o kani mo isang yaw. Now, let's go to investigate. Kung dili tao ng Diyos, unsa ninyo ang Diyos? Tagay ko nung kugulagway. Espiritu. Huwag may laing answer na. Espiritu. Unsa man ang espiritu? Unsa man ang? Awa man kung mangutana o kanang espiritu na ba na ibukog na iunod. Ang akong pangutana, unsa ka ng espiritu? Unsa man ang? Mabitay nang utara na ko na.
Ako gipungutan ang iyang answer. Kung unsa man ang espiritu? Ang iyang answer, ang espiritu, walay bukog ug walay unod. Sayo pa na imong tubag. Wa man kumangutana og kanang espiritu na bay bukog na unod. Kay nangutana ko nga kanang espiritu na bay bukog walay unod, ang imong tubag, ang espiritu walay bukog walay unod. Correct na. Wa man ko nangutana og na panay bukog na panay unod. Ang akong pangutana, unsa man ang espiritu? Unsa man ang sa dinan yung answer. Nga naman, wala kay pwedeng kapanag-ingnan, anak. Nga naman, ang espiritu dili man makita. Matod pa nila. Ang Diyos, espiritu, Juan 4:24. Ang Diyos, espiritu. Kung saan ang Diyos? Espiritu. Unya ang espiritu, dili man makita. Mo ba na ilang pagtuo? Kung ang Diyos, ang espiritu dili makita, unya kay kanang Diyos sa espiritu man, mga kanang Diyos never nang makita. Dili tao. Pwedeng basahon nila ng Jeremias 9. Ako Diyos o dili tao. Kailangan ko niya. Busa kon ang atong pagtuon sa Biblia, punto berta diha sa kung unsay mabasa. Inuting yun ang kalibutan. Perting uyak ang mga tao. Kay ato rin nila doon sa Hosay. Kung sa ganin ng Diyos, espiritu. Ang espiritu, mga anak dili. Mga anak dili. Mga anak ang espiritu. Ningon si Jesus, ang ipanganak sa unod. Unod. Ang ipanganak sa unod, unod man. Ang ipanganak sa espiritu, espiritu man. Pangutana. Si Kristo, anak sa Diyos, dili. Oo, magina sila. Ini si Hesus Kristo, anak sa Diyos. Diba? Now, si Kristo anak sa Diyos. Supak dili. Sige na sila masupak. Kung si Kristo anak sa Diyos, unya ang Diyos espiritu. Ano ha? Si Kristo anak sa Diyos, unya ang Diyos espiritu. Kung si Kristo anak sa Diyos, unya ang Diyos espiritu sa tupa si Kristo anak sa espiritu. Tama dili? O karon. Niingon man si Kristo ang gipanganak sa espiritu, espiritu. Si Kristo, espiritu dili. O yaon sa man to si Jesus, tao dili. Mao nang karon nga kanada yung espiritu, tao gihapon. Pasti lang bulukas mga tao. Ang ilang espiritu, ang multo raman. Mura may ilang espiritu, tumulto. Ang gipanganak sa unod, unod. Ang gipanganak sa espiritu, espiritu. Juan 3:6. Ang gipanganak sa unod, unod. Ang gipanganak sa espiritu, espiritu. Question. Si Kristo anak sa Diyos, dili. Ang Diyos espiritu o dili?
Karon kay ang Dios Espiritu man, si Kristo anak man ay sa Dios. Unya ang Dios Espiritu man, sa ato pa si Kristo anak sa Espiritu na mao ang Dios. Nasabtan wala? Nasabtan ka na. Kung si Kristo anak sa Diyos, unya ang Diyos Espiritu, si Kristo anak sa Espiritu. Ang ipanganak sa Espiritu, Espiritu man, Espiritu na ini. Unya, hindi ni makita. Ha? Hindi ni makita? Huwag ni mo kaon? Sunod sa 7 ka tuig niyang pakiguban sa mga apostoles, way kong kaon? Ni kaon. Unsa may prueba? Naaman say fasting 40 days. Fasting manere. Buti pa sabot, so pa magsugod ang uno sa 40, nagkaon siya. Human sa 40, ni kaon po. Kaya wa siya magkaon, ikas pagkatao, hangtod sa hangtod, awalay mabasa nga 40 days fasting. Utok ba? Utok. Paliho ka yung utok. Mga hermeneutik. Kung si Hesus Kristo apatid kong kaon, adili mabasa nga 40 ka adlaw ra siya nga fasting. Giingon gani nga 40 ka adlaw ra kay sawa pa magsugod ang 40 nagkaon. Human sa 40 ni kaon po. Kay kung human sa 40 wa siya mokaon, a fasting hapon to. O dili kay 40 na. Mauna nga nagkaon siya, naka-espiritu man din eh. Sama na to ni, atong tiyo sa na, nga napunog, adili na mao, sayop na yung karyabo, hubad-hubad. Sayop na. Ang Diyos, Espiritu, 4:24. Ang ipanganak sa unod, unod. Ang ipanganak sa Espiritu, Espiritu. Si Jesucristo, anak man sa Diyos, nga maong Espiritu. Ang ipanganak sa Espiritu, Espiritu man. Espiritu dahil kay anak man siya sa Diyos. Nga maunang Espiritu. Mukaon man lagi na, mainom. Mangihi, malibang. Pero ang iyang utok, dili utok sa anak sa unod. Muna nga, pagwa ni Kristo sa una, ang iyahang utok, layo kayo sa naandan nga mga tao sa Jerusalem. Ang mga mensahe nga mabasa kanunay sa basahon sa ilang kasuguan, dito sa mga sinagoga, dito sa ilang templo, mo'y kanunay nga namemorya sa idulungog sa mga taong kasimbahan dito. Pagwa ni Kristo, ang iyahang sangyaw, layo kayo sa ilang kanunay nga madungog. Unang gihingan lanay siya, sulpo. Bitaw, pwede ba na isulpot si Jesus at nung panahon na? Para nila. Ha? Sulpot ra gito sila kay katong mga saserdote, sila ang gikabinlan sa kasuguan, gikan pa ni Moises. Sila to, tanan. No gani nga, initado kayo sa Jesucristo ni Caiphas. Ingos Caiphas, basta mo angkon lang ka nga anak ka sa Diyos. Karne di karon. Pag-abot ito, gidakop man. Pag-abot ito, gipangkon. Isa man. Sa katinood ni giingon sa mga tao nga, sumbong diri nga ikaw kuno, anak kuno ka sa Diyos. Ikaw kuno si Kristo, anak sa Diyos. Ingon siya, gipamulong mo. Paabot. Anak dito sa Diyos. Di, patay. Nila.
Kay naulit sila sa utok ba, sa kahibalo ba ni Jesucristo. Ang abilidad ni Jesucristo so na panambal. Karon ang tambalan ron kalibutan. Kamatayon ba may tambalan. Dili ng sakit. Nganuman. Kay kung tambalan nato ng sakit, inig makaramdam na siya nga murag mulian, mubalik na po nga bulhot. Tawag na po ka, in the name of Jesus, kay nibalik mo itong patambal. Kuha ninyo? Ang batasan Gustauron, makabati na sa siyang lawas na medyo na uli-ulian na, mubalik na po na siyang naandang batasan. Kaya naulian na siya. Sa to pa, pagbalik na po aksyon siyang sakit, damop na pospare. Tawag na pospare ni Jesus. In the name of Jesus. Pahawa sakit. Ay kumanyo. Yate, una-hunas gino. Yahaya ni Moy. Ramagi mo ra kung giulog-ulugan, anay. Dili na ang akong tambal sa kalibutan. Palikayon mo na ko sa tanang pagkaon nga nahibalo ka nga kana makadaot. Likayin na ay makamatay na nimo sa unahan sa imong pagpuyo sa kalibutan. Labay ng iyong soft drink kanang rep bitaw ninyo na puno ng soft drink. Ako ang rep sa sulod. Why sulod business ambo? Sa tubig, wa iya mo. Kay dili na ko paemno ning mga tao bugnaw nga tubig labi nag init ang panahon. Kay mo nay makagahi sa abdo. Mo nay makabato sa abdo. Mo bagtok pa ng abdo na. Patay na po ka. Kay pirahan mo sa doktor to, haon man tong imong abdo. Pag wala na kay abdo, di na mulusaw ang imong tinae, ang imong tungol. Patay yapon sa bandang huli. Ako mananambal ko sa kalibutan, kung ang akong pagtambal, mao kini, likay kamo sa tanang mata nga makadaot ninyo. Para ang inyong kinabuhi, kung dili man mo makabaton sa everlasting life, at least you have a minimum of 120 years. Na, kung di man mo makabaton sa everlasting life tungod sa iyong pagkamaduduhaon, at least doon na mo 120 katuig. Hindi kay tambal-tambal. In the name of Jesus, krus-krusan ka na ko. Pag-aksyon mo ayaw, balik ang nga standuay, higo po sigarilyo, daot imong baka. Libano kang taas kag sugar, la kag ice cream, la kag soft drink, tawgo nimong Ginoo, payo nimo. Ulog na. Nga paagi sa pagka magtutudlo aning kalibutan. Ulog-ulog na sa inanam paagi sa iyang pagka magtutudlo. Dili na tinuod naman luluwas. Kung gusto mong maluwas, nga samas kung giingon nga kining lawas nato mapreserba, nga dili tinuod, nga dili mahimong tinuod nang giingon ninyo nga ang kinabuhi sa tao lumalapay sa kalibutan. Sulayin ninyo. Likay mo sa tanang pagkaon nga makadaot. Sama sa bitsil. Ilabay na. Norcube Magic Sarap. Tuyo. Ilabay na ninyo. Digba ka ng inyong kinabuhi, musumpay na. Pero og dili mo gusto sumpay nyo yung kinabuhi, kada buntag inom og tagsang galon nga tuyo. Kada buntag. Kada buntag, kada adlaw inom og tagsang case nga soft drink. Tagsang
litro nga ice cream. Inom mo. Tag sa kalunit tanduay. Di mo maglangan anong kalibutan. Dahil sa nginlan ninyong Ginoo, saka mo langit. Dito langit yung saka mo dito. Gani mo kasaka nga buhi pa sa paghagmatigbak na mo. Buhi mo mong dako. Gani mo ka saka dito. So mo sakon nyo dito. Asa ko nang inyong magsakon niyaw. Si Elias nga inyong gibasihan nga dunay physicality o physical nga lawas nga mikayab. Ang lawas ni Elias kutob lang sa panganod. Pag-abot sa panganod nahimo siyang tubig. Kay si Juan nga Bautista ni uli sa akong lawas nga tubig. Tubig si Juan diri nitugpas ang lawas. Nga murag yamog katinaw. Mura siya yamog sa katulong itugpas si Juan diri. Ang lawas itugpas siya diri. Si Hesus Kristo nga gituhuan nga buhi siya nga nisaka dito sa kamot sa amahan, Romo, ay pag abot ni Hesus diya sa panganon, ang iyang lawas na himong tubig. Mao nga makasulod siya sa lawas ka tao. Sama kang Juan Bautista nga niuli nako kay mosulod unta siya. Pero dili siya kasulod kay doon na may nisulod dili nga labaw pa ni Juan. Doon na may gapuyo dito sa lawas nga labaw pa ni Juan. Dili kay pagkayab ni Hesus, nilapos ito yung lawas dito. Unahan sa pituon, dili. Ingon dayon mo nga, asa mabasa? Kung karon dayon, pwede palang unta nga mahawiran ako ng inyong kamot, dagkon mo na ako sa spiritual vision, makakita mo sa mga lecture dito kung unsa ka tinuod kani akong lecture ninyo diri sa ibabaw sa yuta. Matod pa sa Ginoo si Hesus nahimong tubig. Tubig si Hesus ana. Tao to siya, tao gakayab. Pag abot sa panganon, nahimo sa tubig. Nikuyog siya sa panganon. Kanang puti nga panganon, nikuyog siya. Diya na kuto, buwan ay lawas na lapos dito. Mga makasunod siya na, nisunod siya ni Constantine the Great. Munang dito niya gipadaog kanang Christianity. Pinagi sa cross nga gipakita niya ibabaw sa adlaw. Anang Oktubre 27, tuig 312. Kanang kung kamo mga matay, ang inyong espiritu mahimong tubig na. Ang inyong lawas mahimong tubig. Ang inyong espiritu muli na sa Dios. Tubig na siya, tubig. Ay kanang Diyos, tubig. Libog mo nila, ika tao, tubig na po ron. Sige, pangita mong tao, nga may tubig. Pangita mo. Pangita mong tao nga, dili pinagig tubig. Sige. Kay mukuyog na ko ninyo, kung makakita mong tao, nga dili pinagig tubig. Di mo kakita tao nga dili pinagig tubig. Patay ka din ng tao, di kayo na magtubig. Nang ingon sa sambingay diha, ako magpainom og tubig. Kaniya nga giuhaw. Ay kanang tubig, espiritu ba? Espiritu. Kato pa tubig din ang espiritu. Nga si Jesus, uganan mo na ko, katong lawas nga nabanhaw niya sa ikatulong adlaw, nga
nasaksihan sa 12 ka apostolis sulod sa 40 ka adlaw gikan sa pagkabanhaw niya. Gipakita to sa espiritu aron sila kusgan sa kaisog nga magpamatuod sa pagtistigo ni Jesucristo aron matukod yun ka ng Christianity. Aron matukod yun ng Kristiyano nga pagtulunan. Kay mubuwa mo ng Islam God, Ismail, mubuwa mo na ng kanang Kristiyano, kang Isaak man ang bahin dito ni Abraham. Mao nga, ni sangyaw din si Pablo dire nga buhi si Jesucristo sa walay katapusan. Kaya ilang una, isa ka si Jesucristo man nga pisikal lawas, lapos tus panganod, manang samtang nagtutok mga apostoles, una nila nga si Jesucristo ni saka dito sa unahan pas bitoon. Kauban siya amahan dito, galing to Kristo. Pero ang tinuod, tuganan magiging ni tinuod. Kutob ra siya sa panganod, nahimo sa tubig. Walay lawas ni lapos dito. Nahimong tubig si Jesucristo. Tubig. Nahimo siyang espiritu na nga di na tao na makita. Muna nga si Pablo aron dili matingala gibutaan. Aron dili siya matingala. Sa kinsa ka Ginoo, ako si Jesus, imong gilutos. Ay kung hilapos pas panganon. Balik dili si Jesus. Balik. Lapos sa dito nanto sa panganon ditoon. Di ingon dai si Jesus kamahan. Lotos kong Pablo, naong sa ukad jote. Ingon dai to kamahan o, lakaw sos, naong sa sos. Buan mo ginis Pablo, gilotos ka o. Ay. Ang amahan nagpakatao ug ang tao nga amahan si Jesucristo. Muning pagtulon ana nga gipapahawa dito sa Roma. Kay naduha man ang kapaksyon kadtong Arianism nga ang amahan og si Jesucristo usara. Kristo aura. Mao dito Arianism. Mao to yung papahawa. Ang nabilin ang amahan og si Kristo usara. Parang sa amahan Diyos, anak ng Diyos po. Mo ni sa Katoliko. Mo lagi pero mutuo na sila nga usara. Kaya ang Katoliko mutuo na ang Diyos na amahan og si Kristo usara pero naduha gihapon. Kaya sa ilang pamatuod kuan man ang giamahan si Jesus mutuo man gid sila. Nanay di amahan. Si Jesucristo tong amahan. Si Kristo ng amahan. Si Kristo ang amahan nga natao dito ni Maria. Pagkagwa niya, gingan lang siya Jesus kay sa wala pa siya natao, isugin lang na daan Jesus yung ngalan. Mugani nga, aron maka, di man siya kahingalan kay bata man siya inigwa. Alalag mo ingon siya nga, nanlikog Jesus ya. Bata mo siya pagbuwa. Munang, sawa pa siya dito muguwa, nagpahibalo sa Isdamgo. Manganak siya o sa kabatang lalaki, tawgon mo ang yangalan Jesus. Kaya pagbuwa ng Espiritu bata mo siya, hibalo din siya na Jesus ang ngalan. Ninana. Munang, kato si Jesucristo, moto ang God the Father. Amahan ko siya nga natao, adunay lawas dito sa Israel. Dili kay lahi tong amahan, lahi po si Jesus. Na ila dayong giingon nga sa kay adto man ko na buak ang ilahang kaning study sa pag-ingon ni Jesus na wala ako moanhi.
sa ako kaugalingon nga pagbuot kundi limian niya ako gipadala ako sa amahan. So sa practical dayon ana, naay nagpadala o naapoy gipadala. Lahi ang nagpadala, lahi ang naggipadala. Wa nila tanawa ang lanas sa istorya. Pag abot sa istorya na, wala may makita, wala may nakitang amahan. Ang mga Hudyo, munang gilutos, ipakita na mo ang amahan, ingon na kana mo. Ang mga Hudyo, ingon man si Jesus. Akay, pinamiro ana, wala man siya moangkon na siya tong amahan. Wala man siya moangkon. Ingon siya, anak siya sa amahan. Tao siya nga nagsultis kamatuoran, anak siya sa amahan. Gipadala siya sa amahan. Di, nangutan naman itong mga Hudyo God, di ba man kakitag amahan? Ingon itong mga Hudyo, asa man ang imong amahan? Asa mabasa ni? Juan? Hindi. Mga Hudyo, Filipi man to. 8:19. Asa man ang imong amahan? Ang tubag ni Jesus, kamo wala makaila kanako. Asa ang imong amahan? Kamo wala makaila kanako. Ni sa akong amahan. Kung nakaila pa unta kamo kanako, nakaila mo sa amahan. Dinhi di pasabot nga wa gid siya ikapakita ang amahan, gawas niya. Mao nga sa nagkaduol na ang panahon, iyan naging giangkon. Ako ug ang amahan nga iyang gisulti usara. Unya kay di man mo to, napoy sumpay dayon. Usara sa buhat. Amo goy gini. Di lagi mo to kay gusto yung duhaon. Usara sa buhat. Ay dali na. Ano po, naroon po yung mutuog yun. Naduha lang yapon. Nabinag mga saksing huba, yung kasultion. Katong saksing huba din gidala ni karapasante nga. Di narabang kumudawat ato nila nila. Di na kumudawat. Kay, tuwa naman sila sa PDDY. Oh. Kaya dito na sila. Kay, tuwa naman sila dito, nagtapok. Basta to si, itong asawa ni Balaba. May brain nila ron, brain. Dito mo. Hindi na kumudawat nila. Dayon, pagbuklad ani nga magsugod na mo kuan sa mga tao, magsugod na mo sa inyong trabaho, magsugod na mo ato na mo sa Manila, Cebu, Davao, magkuan naman mo ani market. Di na sila kapil, kaya di na kumudawat na nila. Kantong naglaom og jutilyo ay ito yung dawatan. Ipahulat nila ilang jutilyo. Naglaom man mo jutilyo 2052, hulata sa ninyo. O dili na matuman, usap ang kumudawat ninyo. Kaya naaman mo yung jutilyo nga inyong kadatuan sa 2052 pupuhon, wa nilapot anak, inyong harana. Isa ko sa katulo, di may mangayo ang inyong kadatuas jutilyo. Pero ay po mo, di po mo ka-apil na nga mong marketing. O moabot o tag 10 pesos ang gasolina, digin mo katubel. Ha? Dires lapitan. O moabot ang bugas o tag 5 ang kilo, sa atong cooperative, di sila kapalit. Kaya mo kapalit anak, katulong mang dunay member card. Kay mo man ay formula aron dili ta maluto sa mga negosyante diha. Ang amo ang cooperative only for us, only for our company. Dili allowed ani ang pagpalit sa mga dili kaanib. Di magpaanib dito sila.
Mao na nga akong pasalamatan dayon na sa tanan ang atong igsuon ko no si Bishop Amaba na nana siya ay kuan nato kaning sa nga nana kanang pili kaning kuan ba nga 500,000 para sa foundation. Oh, kuan na pledge. Oh. Na 500,000 pesos para sa atong kondisyon. Salamat kayo nimo Bishop Amaba sa imong pinalanggang asawa nga pinaagi ana wala mo nabungkag bisan ang imong asawa wala kayo mo kuan pero salamat kay na nakuha man siya nimo sa imong mga pinalanggang anak. Kailan mo kabalaka kay kanang na syumani raman na inyo haraman gyapon na di man na maamo. Gawas inyo yung itugos ng hatag. Kanya, kay ang siyumani na to sa foundation is 1 million man, sumala ni Colonel Rome, inahanglan na 500,000 kulang. Ang atong paglaom, si Cardinal Ambrosio Rizani sa Manila. Mora yun, ang atong paglaom. Kay foundation naman ta, kay kumplito naman ang papel ni Abraham na ana si Sarah, ana si Agar, o na ana si Tura. Banhaw na si Abraham karon. Si Abraham ang amahan sa mga amahan. Dili si Tari. Si Abraham ang amahan sa mga amahan. Dili si Jacob, dili si Isaac. Nga naman, kay si Jacob anak naman ni Isaac, si Isaac anak naman ni Abraham. Dili po si Adan dito. Kaya wala man mag-isip.